Kuan daga pumusbay. Kay Gusto ko sa tester atin. Ano ba? Nasaya. Gusto man na nasaya. Ikaw sa mga gwapong ilo. kuan lagi upload pagdali. Iwang bang. Niyong bang guys mga Ang hilak na ba na katong bitigbas na? warang hilak sa president. Hi guys, good morning. Una pod ni. Ja. Kamusta mo? Unta ka nang namo kanang sama adjong panglawas ug adjong panahon. Karong adlaw guys. Anda ga pong kusbay. Kay kag mga tiguang lagi dari guys. Kanang luoy pod way masangpit kay grabe gadzon ka ang kamingaw ka zurong pandar subay. Ja din to sa tay nga sa kadaghan sa anak kinsi isang anak jarang gadzon ka pandari mingaw sa panahon karon kay kuan man guys kanang nay wa man lagi dari sila anja pila mo tugtos sa Manila anja itatay sige pangutana sige kuan kanang naluoy na po si nanay anja pero guys bisag nga naman nga kamera dari sa bahay arang kamingaw kay wa lagi pa sa isa kay to asama kanang nay maribuhok anja sige pangutana og may suon pero mapasalamatan po kung sa may suon nga uban kay kanang sige po sila klaro naman ron guys kay makabidyo ko naman ka makakita mo pagkuan dyan mo na guys sila si Ali sige sa kay pangutana lay kunog sa mga pirastiri na mura po sila mag-uul dyan guys si tatay maka-update gapon kay maminaw daning vlog kay di man lagi makakita dyan nagban pa ng may suon magbidyo call pang nanay na muna si nanay makakita pa man. Nanira sila ilang update guys. Kasi kini sa tayo pitiran ng kaguo. Kaguo na dyan ni siya kay ang pangutana og kunos alagi kunos kamusta stiri og naon sana og maoperahan na ba kuno. Hindi. Nung process saan dyan maoperahan pero ako di pa salamat kay na yung tabang namin imbis kay dugay-dugay ni madugay-dugay dyan bilang tugabay yung tabang pero ka naman yung tabang. Yeah guys, si nanay busy po sa video call sa isang kaanak sa Cebu di isa ko nung kinagwapahang anak. Mura ni ilang kalipay guys, kinanglan dyan nga naami diri kay para maka communication po sila sa ilang mga anak na to sila joke. Mga naadjud mi dari sa bahay nagstay po wa pa sila manguli. Kamusta naman? Okay naman. Ikaw, kamu diha. Ipon na. Ada pas kusina po na itarag ang ipon. Tangtangon man nagagabi eh. Tangtangon, wala na itarag. Few moments later. Diya guys, timing kay malipay just tatag sinanay kining duo si Florami. Diya, da man lagi kipinit nga kamote di agagmay haning dangagan karon karon makapamirinda pus Florami. Di pa judugay ning abot guys. Nilawoy wa din tayo makalupig daan ning nilawoy nga freestyle sa mga Bisaya. Okay? Isang buwabot pa siguro sa lain nasod. Kita sa din. Nilawoy. Isang bakal na Ya guys, ya kamote ay hala nang dagat man. Dagat may man si day nga kulay orange. Ay. Ha? Pinalit rin taon ni tag 30 kilos lansod. Dagoton man. Oh, pangkisa naman ni nahod kay kuan mamo. Dagoton na dagot man yung kamutiha der kan simtot. 30 kilo. Away kay isuras tatay lo naman tatay. Ginas lang uyab. Wag nabilin ibukbuk man limbaroy lamitag wabay kamo wabay saging das gawas kaya nga pudlon. Bitaw guys, nami saging din sa among kilid pero tundan di sila madengag ja karon naman ning putdong nanay kay parang mahinog. Kay lami maning saging away kalburo. A few moments later. Ako na be. Muragligo sa TMI day. Yun ang tanay.
Ah, guys, ang saging. Ay, nagbulig. Nagbulig. Nagdawin. Sa una pa man ano. Katong na tindok may way na bili na no. Wa din namatay. Oops. Oh guys. Good na. Ja guys, just kin sa timing jud nga ni Uwan ja nag-request og magluto li ko no og kanang kuan french fries nga merinda di ah. Kay 101 man. Kana french fries kay wa man ni problema. Dili ikaw dai di ka maka french fries dai. Adi ko na si Ja. Okay, pan guys. Anong uwan pa dito sakto na. Ning kalit jud nung bagsak og uwan, arang kusuga. Ami jud kan bisag unsa rice. Grabe magpanahon ja. Lami kuno kan bisag unsa. Naman na ang nagluto may french fries ah. Nawa guys. Ano guys, ang merinda sa mga pang bojat. Pang bojat no. Lino. Uday. Saya salian na pwede daw ni french fries. Ah. Pwede ka na nila sa sauce ketchup. Pwede ka dani. Ha? Pwede ka. Pwede naman ka. Pwede naman good. Init ka ha. Gusto ng daon, Davy. Ano? Pwede na isa sa ketchup, Day. Pwede na, Emem. Ano na, ketchup. Parisa nagluto nay. Hindi. Mandar niyo. Tuhan mi ka. Pwede na. Ikaw, Emem. Nay makasuka ni nay. Di. Ken! O, Ken! Oh, diyan na french fries. May oras ni ka oras. O, Tay. Kan baka french fries, Tay? Kan na yan? Katawa si Dadad to Timi. Ken! Tingog Dadad to Timi. Sa Timi. Sa Timi. Tingog si Dadad to Timi. May lami man. Aning mura man ay pag french fries sa Jollibee. Ha? Dito ko na naman. Ano yung pagkindi? Ken! Di na ta magluhag, Ken. Hindi na rin magluwag. Pamusukog Mama Mary, nay. Mama Mary, magod at Timi. Mama Mary, name ka mo ta Timi? Di. Ah, vlog pa kamay ka? Mag-vlog pa kamay ka? Ang pa-tiktok ko sa tester at Timi. May tiktok sa tester. Kaya nga ni may ka? French fries? Kamay ka? Napay lutuonon. Sama po to may ka? Lutuonon nga french fries. Kaya tibidjus kay Undoy. Nakita pa sa birthday wa? Kita. Isa man ko be? Dias kusina. Uy, wa ko ng kusina. Nagkunawan tayo? Uy, wa ko mo dito sa kusina ay. Ikaw? Nagkita mong Brian siguro. Nagbuwag mong Brian mong si Lulong na pa yung mong... Ay di, si Brian kay nakaanak namang Rosal eh. Arag. Boris sa mas Rosal eh. Kabuan. Ay, Hala na ito. Ano lagi mo ka mo? Naman na naman yung mas Lulong. Uy, ayaw. Si Lulong makain mo. Nay, nay. Nanay asawa si Lulong, nay. Ana. Barok. Okay na lagi. Lulong. Masih. So ka na Boris. Kaya ginang kursus mo na nakablog to nila Boris, pero mas stress makakuha mo ka. Ano ginawa? Wa ka naghagop maka. Wala lagi.
Hindi kayo mo makagawa ko kasi yung nagdamgo. Kasi yung nagdamgo. Uy, Nga, gusto yung nagdamgo ulit ka diba? Sa midam ko. nagdamgo. Mas ko ito, mata ko kaya nanghi, gawas. Pulso na. Uy, nagorasyon ko. Oras yung natugya kong ka. Nagorasyon nga na ko sa damgo. Managod nga. Ba. Latin ko na, Latin. Orasyonis. Ano ba niro? Ano Latin ba? na. Wa pa to. Abay na nakatug na gani ko to sa oras ko namatay. Lalo ko sa matang ka ba? Wala ka na bang karong magniwang bang. Aniwang bang, size ba nga? Awa do eh. Nagkuran niya guys. Ko mo, nasa ka na itong sayaw. Beatbox ba? Beatbox ba na? Ang hilak ra ba na katong itigbas na? Warang, hilak sa midana. Itig ba? Kabang. Sayaw ba? Alam na to Sayaw. ang sama diha da hanggang kada makarak ka. Chugo. Wa pa makadat dani. Come on. Yeah, come on. Go, kabang. Pag mata nagsigaw man dahil sa video. Ano na ay sigaw? Por mag-iro sa da. Kaya o ka nagdalsutan. Sa may tawag sa mong kuan kabang. Sayaw. Sa man nga sayaw. Sadaw sa mga gwapong ilo. Kuan lagi floor, pag daw lagi Istorya kuan pa mo floor. dagan sa kubalan. Sa mga dito. Pag daw, kawagan Dalo na. na eh. Nataganan na. Tugod sa mo abot. Buing. Ikaw may madata na di ka matug. Iwat sa mo abot. Gagi ka kuy lagi. Sige, suot kay matagkad ka na. Yo ka to Gagi ka kuy lagi, ka kuy da. Di ba tundoy mo tuo? Yaran ako. Kung naalagay yung tugpas atat, duy, naalagay sa akot naglalaw-laraw. Hindi man lang ko. Magukhabog pa. Hala pa mo tagahos. Ano kayang di dyan? Wakwak? Ha? Jokwak. Pinuod eh. Bakit? Hamay na natin si Bang. Sabi mo na alo eh. Sibang binis. Di ba pinalatan nun? Di, delikado kimong baby, simba ko. Ang puno, baga kayo sa ito. Pagwag baga kay floor. Dahil sa yung gabi na ning burago sila nagimok-gimok ka ulit sa. Mana ina na kag bata parang huwaga. Sa sakit ah. Hala ka floor. Ang sakit man. Mutig pa lang sa ito parang kusugang. Nga na. Lakaw mo na. Dahil yun doon, iring ko no. Iring nga. Di mag-iring mo. Ano bang naimurag na mag-alo na is ato-ato? Magtamak-tamak lang yun. Ah, di wakwak na. Oo, bugat na. Nakaplo. Pero, Namagita ang ibidyohan dira. Uy, giwagan ka ba? di sa una na sa ingana. Dali pa na. Exercise siya? Exercise bang? Ano mo na siya? Ang pinakabidyo na ninyo, nasi ka na pagmata eh. Ang tila sa una. Ha? Lagi ka po na. Kaya. Tara. Pag mag-sit up. Ikawan mo. Takuhan ko. Ayun, pahuway na. Baga nagnaong na ito. Nagsun ako na kaya mag-edit pa mo. Ah, sige, bye-bye, day. Baga lagi nang pita. Bye, Rosalita. Angelita. Nit-nit. Bye ka ba? Bye-bye. Bye-bye. We got the words Adi na mapasang ka na na bibi. Kumangingin ako ka? Dami taga rin wala lagi din eh. Bro, lagi di buang na dito sa Tagbilaran na Biyahe mi na dami ka rin ulan na Tiyaw! Na, katabang Ah, nagdakot si. Ah, okay ra. Kanakot si. kada sa ihi. Nang UTI ba? Tama ka mangin? Ato, magsilas. Hindi man kayo maningin mo. Ato makaw.